Mao kini ang Moises nga gisalikway sa katawhan sa Israel, ug ang giingnan nila, kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom namo? Siya ang gipadala sa Dios ingon nga pangulo ug manluluwas. Binuligan sa anghel nga iyang nakita didto sa nagdilaab nga sampinit. Siya ang nangulo sa katawhan sa ilang pagawas gikan sa Ehipto, ug nagbuhat siyag mga milagro ug mga katingalahan didto sa Ehipto, sa dagat nga pula ug sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Siya ang Moises nga miingon sa katawhan sa Israel, ang Dios magpadala kaninyog propeta gikan sa inyong katawhan, sama nga siya nagpadala kanako. Siya mao ang nag-uban sa katawhan sa Israel, nga nagkatigom didto sa kamingawan. Didto siya uban sa atong mga katigulangan, og sa anghel nga nakigsulti kaniya didto sa bukid sa Sinai, og nadawat niya gikan sa Dios ang buhing mensahe, aron ihatag kanato. Apan midumili ang atong mga katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Miingon sila ka nga aron, buhati kamig mga Dios nga maoy mag-una kanamo. Kay wala kami mahibalo unsa nay nahitabo ni adtong Moises nga nagdala kanamo gikan sa Ehipto. Usa nagbuhat silag usa ka Dios sa dagway sa nating baka. Og ila kining gihalaran og naglipay sila tungod sa binuhat sa ilang mga kamot. Og mibiya kanila ang Dios. Og gipasagdan sila nga magsimba sa mga bituon sa kalangitan, sumala sa gisulat sa basahon sa mga propeta. Katawhan sa Israel, ako ba ang inyong giihawan o gihalaran og mga mananap sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan? Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios nga si Molok, ug ang larawan sa bituon sa inyong Dios nga si Ripan. Sila mga Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga mga bihag ipadala ko kamo saylo pa sa Babilonia. Didto sa kamingawan, ang atong mga katigulangan adunay usa ka tulda, diin ang katawhan makigtagbo sa Dios. Gibuhat kini ni Moises sumala sa sumbanan nga gipakita kaniya sa Dios. Unya, gikan sa ilang katigulangan, nadawat kini sa atong katigulangan, o gidala nila kini sa ilang pagkuyog kang Josue, sa pag-ilog nila sa kayutaan sa mga tao nga gihinginlan sa Dios sa atubangan nila. Ug nagpabilin ang tulda hangtod sa panahon ni David. Si David gikahimutan sa Dios, ug may hangyo sa Dios nga tugutan pagtukod og balay alang sa Dios ni Jacob. Apan si Solomon mao ang nakapatukod niini. Apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao. Kay sumala sa gisulti sa propeta, ang langit mao ang akong trono, nag-ingon ang Ginoo, ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsa bang matanga sa balay ang imong tukuron alang kanako? Hain ba ang dapit nga akong pahulayan? Dili ba ako man ang nagbuhat ni ining tanan? Pagkagahi ninyog ulo, pagkatigas sa inyong kasing-kasing. Nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios? Sama ragayod kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios, nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo kini tumana.